you have that for coming mama, papa, no? Tito, uncle. Okay. Our dear parents, I love you too. So, thank you kayo sa inyong pag-ari, mga dear parents. Thank you for coming over. Again, sa mga wala pa kasay, sa check-in, parents, please stand now. Okay. Guys, dari ko dali guys. Madung adlaw na tong tanan guys, kanang dali ko kay sa SB dyan na. Diyan mo lagi ni ka gawa na dani ka ng dugay mo agi ning bus. Ja, greet ko og happy birthday sa tanang mga nag-birthday karon labi na ni Ma'am Bitani diya sa Germany. Happy birthday, Guaps. Kanang salamat ni kaso si mong kamaajo na mo, Guaps. Salamat sa imong always nga support. Saba na iro na to. Diya, gihatod ko ni Dante, oh. Happy birthday, Ma'am Bitani, dali. Happy birthday, Ma'am Bitani. Happy birthday, Ma'am Bitani. Happy birthday diha sa Germany. Happy na din dyan na, oh. I love you, Ma'am Bitani. Nadaghan kayo, salamat. Diya guys, kani among Dante, umang lakaw jud mi, muhatod din na siya dari sa pasada, pasakyan ka. Diyan gipapauli kayo diyan simba kog lisan ni siya, manang ija uli ra ni siya og makasakay na pud ko serious guys. Grabe ni siyang ka bugutan Kay lisan niya ka. Kaya na. Mag-meeting lang si mama ni ate, dali. Ang puno siyang apil. Dili magkuha na kay maligisan ka ha? Ko. Di naman pwedeng ihatod ko ni mo, God. Laga na. Uli na ka. Uli na. Kay maligsan niya ka. Daghang kayo sakyanan. Ka, uli. Uli na ka. Sige na, uli na ka. Uli na ka, uli na ka. Ka, uli na. Ha? Laka, uli na. Uli na ba? Okay ra lagi ko. No, doon na iya guys. Okay ra lagi ko. Kira ko. Kau. Na. Lakaw na. Diyan guys, nakasakay na ko series guys. Diyan na ining iba na. Salamat kaso kaning iba na guys na sang tagiliran na butterfly nga brown. Diyan guys, ning balhin dari sa hang kuan ning tungtong naman dari sa hang legs guys na. Brown siya nga butterfly nga cute ka do siya na. So good luck kuno ni siya. Salamat ka sa pagbanahang. Diya guys, ang pangutana dani nga nung nakasud ni sa bus ni siya na brown siya nga butterfly. So iba nung inaog na dani guys bisig mo kuzog po ni siya na. Diya hapit na di ko maabot dari sa liluan. Na gihapon siya wa mo hawa sa legs gihapon siya ni hup. Guys, kasakay ko na dun guys, nilupad ang butterfly. Nay butterfly nga brown nga ning kuan ha guys, ning hup dito sa kuan nasa sud sa bus. Madyo gali kay pag-abot na dari guys, mo larga na dajon ang barge. Swerte-swerte ra nga dita maghuwat. So now wait guys. Morning. Thank you. Abot ako guys, sandali ako nakaabot. Kapay alas 8.
Unsa kay itanom ana no? Steak flat o bulak. Asa ka to? Nga na daghang kay kunya nagipang ibot gali na ko gahapon kay na kuan na siya. Kusog ay mo. Kusog kay mo. Una na pa butterfly nga white na. Ay murag nakasakay dito sa bus di ay. Oo, sakay ta. Sakay dito. Murag ko. Ha na nang iban. Na mas nabili to bus. Wadi klase rumbuntag? Ha? Wani klase Sabado? Oh, Nessa, with your parents. Uy, asa, uban. With your parents. Oh, Lina, with your parents. So we're here. You hug them. You're coming, Mama, Papa, no? Tito, Uncle. Okay. Our dear parents, I love you too. So, thank you kayo sa inyong pag-ari, mga dear parents. Thank you for coming over. Again, sa mga wala pa kasay, sa check-in for parents, please sign in. Okay. So, Hug lang ha. so now everybody is time for our closing event. Data friend. Ang bagong necktie? Ay, Ano man wala siya hindi. ihang necktie kay katong baat-baaton. Dili Una to ardiha. garter. Nadiha. Hala, salamat din yun sa iyong pag-ride na mga libre. Salamat. Salamat ka dun mo, sir. Shout out ni mo, sir. Sir Jandi. Jandi? Oh, shout out there. Ay, Rindon? Oh, Rindon. Ay, Rindon? Kailan niya si Kuan? Ma'am Rindon ko tong pulis sa Kuan ba? Slob. Classmate na ako siya college, nga si Rindon. Namin-year lang siya. Rindon. Nga taga, pero taga La Libertad, kita siya. Nga, Kuan. 2000. 2023. Last year, di ay? Oh. Ay, dili 22. Last year. Ay, oh, 22. Pasay naman na siya. Oh. 22. Nasi daghang mga classmate dito. Dili po niya naman muna siya kuan. Oh, moapil lagi kuno anang height waiver lagi kuno. Last time na ako gusto yung nakakuan. Fast clap pa mo. Oh, kiramig din na rapod mi. Kay luoy kay si Sir oh. Di, naman may kay mo ano man Hindi sir, anang naambitaw si imong kuan classmate. Kailan na sa Crystal. Puhon ug maka pamasyal mo dito sa mua. Nay butanding. Puhon, dula kay man. Ano na mo sa fast clap kay exit pa po niya. Oh, sa paskrap. Ala, salamat jud kay ninyo ha kanang grabing kabutan. Salamat. Sige, bye-bye. Bye. Thank you, kuya. Nakalib. Ha? Ay boarding na. Matay ka jo sa kuan nakalibre sa kay Rami. Sa papa sa klase ni Cristel. Cute na. Oh, dako na. Okay, putos kay mapaakal na ko. Makalay ni guys na isa ang dako. Ana dako lagi siya. Bago pa mo siya. Beauty si Dave. Ay, tala ay. Nana lagi kay watermelon man nabuhian dari ay dira di gihapon. Ang bakit kaya siya. Kaya po dito duha. Dito duha siya. Okay guys, kanang nangabot na mi dari kanang nakagabihan na Miss Crystal kay na ako may lakaw dito lain dya. 1:12 na po na human ag meeting. Hindi ako makabuti dyan, nag-prepare na po na sila kay mubalik na paghihapon na sila umada dyan kay naray gipanglabhan dari nga kuan naglabar ang sapatos kay dito labhan ni dya kanang wakadyo init ba di ma kuan. Salamat kadyo ni Mambi, salamat kadyo Mambi kanang yan iuli na gimuhang prinsesa. Dya mo greet day mi og happy birthday ni Ma'am Bitani. So di aming tanan guys ya.
kanang great sabi og happy birthday nimo diha sa Germany Ma'am Bitanin ja. Happy birthday, ma. Why kuan mi wa mi nakapagpansit kay mo lagi kakabihan na mi uli. Saglilaman ka ng tagaan ra ka og kanang taas nga kinabuhi og mga grasya. Daghang kanong salamat Ma'am Bitanin og daghang salamat kadto ninyong tanan guys. Ug salamat day kadto ko sa daddy ug mami ni kaklase ni Cristel kanang nakalimot ra ko nga ni sa para man tong gigan. Oh, mama ni Kaiser. Salamat day kadto sa inyong free ride pa. Papa. Gihatod mi dito sa port sa Sibulan. Salamat kadto aron nilang kabuutan. Ja classmate ko no siya ni Ma'am in Rindon dari sa pulis po dari sa kuan ba sa Oslo. Salamat kadto di ini mo. Sis, salamat. Oh, sister na lang yung isawag tawag niya. Kanang mara to guys, kamong vlog rong adlaw kay na nag-prepare na pud siya para sa dihang Okay. magdalo na pud siya ugma. Puhon balik na pud siya kay man to galay dali ni kulog labas siya sapatos kay ugma umuinit sa kaadlaw maagar to nagkahapon. Balik siya nagkahapon ugma sa Dubai guys ja. Mag-choir pa ni siya human ni siya choir. Dili next week pa ko magkuha. Di ka choir ugma. Dili ugma sunod sa dulo. Di ka choir ugma. Di sa di ko sa choir ugma. Busy pa mga siya. Di, nag-schedule, depende mo kung schedule simbahan. Masa may schedule ninyo sunod? Sunod lagi. Buntag? Hapon. Sige guys, kanang mga to guys, hanggang salamat. See you my next video. Love you all.